Salamat kay ninyo mga igsoon niya. Padayon tanong, ang atong iawhag di aning ato mga kapa volunteers ug kamo dihang dunay mga commitment sa Ginoo ay gyud atras. Oo. Kanang mas makapalawom nato kung duna na tay mga pag-antos. Mao gina siya. Ako na mao sanay akong istorya sama sad sa inyo, Sister Glinda, Sister Celia nga ang pag-antos gihapon mao gyud nakapalawom. Nga ako magani nang isigig share ninyo no ako mga pag-antos nga mo hinungdan nga napari gani ko karon. Ya karon napari na ko gato ko way pag-antos. Porte gyapon daghanang antos. Daghan noon kayo. Ya ila pa kong giingnan karon, Pader, asahay na karon anang imong parokya, nindot ra kay na. Sa kong una nindot gud daw na igahuwat itong pag-antos ani. Anya dili man sad na siya mo nindot kun dili na nimo magi ang pag-antos. Correct. No, ang sa tinudan ay ang pag-antos gyud mo'y makapanindot. May makamuhimog timpla. Tanawa ka na mag-antos kasi imong bana, nya imo lang gyud ang sa gubangon di lang jud ka mo. Pati nindot tayo maagian. Gadit minsan kung ba na pa din. Gadit na mo karon. Secret. Mo din nindot kay arrangement sa imong buhok. Nadagis mga wali ni mo. Ada swali na. Kana. Mo ay pada ubod. Mao na. Nya, mao lagi na nindot lagi kaayo ang kana ang kalipay humans pag-antos mo na pinakanindot. Paminaw ko nakasinati gid ani si Maria Magdalena. Kana bitang kalipay humans pag-antos. Natanawa ha? Kadtong nikupot siya tiil ni Jesus kay batud pang Sister Celia, siya ay unang nakakita ni Jesus nga nabanhaw. Ambot og unsa kay kalipay ang gibati ato ni Maria Magdalena. Katubang gaagas pang iyang luha niya, nilingi siya niya, niingon dayon siya nga, ikaw ba'y naghipos ni Jesus? Asa ako magtutudlo, hain man nimo siya dada, kay ako siyang kuhaon. Niya niingon dayon, Maria. Siya, uy, Rabuni. Ano siya, teacher, ikaw ni? Ingon dayon siya, ako ni, oy, astang gakos niya stiil. Naku, purti gitingal lipay. Kana ba itang, palagod anang, imong bana, dugay na kayo, niya, mukalit mo date. Lahi kayo bati o tinggal. Kana gusto pa kami usahay gani kana ganing madre nga dugay na makita. Kanya magkita. May kisan ka to. Lagwa pa dire. Mr. Nina magmugot siya. Mr. Nina. Ano sa niron? Samo na siya nga kana ganing kana bitaw mga tao. Bisan asa ta ha. Nang nakaroy nakaaway ga sining hagay mo nya wa na gyud mo magtingganay. Inana. Tanawa inig abot ng panahon nga makadawat na mo sa usag-usa. Di ba muhilak gud mo sa kalipay? Nindot kayo Muhilak gud mo sa kalipay. Nguna nga kana des Maria Magdalena nakasinati dito siya sa kana bitang kalipay nga masinati human sa pag-antos, no? Una siya ang niya taga San Fernando, si Sita ang muna din nga niya, no? Sita ang San Fernando naminaw nato. So salamat kay ninyo. Yan, nasa ninyo tinuod gyud na Pader ang pagsulay maoy makapalig-on sa pagtuo sa Ginoo. Si Sita ang ani mo ini kuan Sister Sita tinuod gyud na. So pangita na dihagdaghang pagsulay Sister Sita no nya iawhag na sa imong mga silingan. Nara ba daghang kay diha mamiya dayon sa ilang pagtuos Ginoo. Mo na nga si Maria Magdalena ato ning i-relate sa mga binilanggo na sila pag-antos karon sa bilangguan. Apan sa ila karong pagpakigrelasyon sa Ginoo, dili tingali diha-diha dayon ikahatag ang kalipay, pero kung mopadayon lang gid sila ni ana sa ilang mga pag-antos didto, inigpupo na nila sa bunga ng ilang pag-antos, anha gid nila makita nga pagkadakong pasalamat. Pareha sa inyong ingon ba, sister, kadako na kong pasalamat nga naanhi ko sa prisuhan. Kaysa wap ako sa prisuhan, di ko kakita Ginoo, di ko ka maumorosaryo. Nya, og nidot na silang kasing-kasing, porte gini mong lipaya na. Muna nga uban, magbalik-balik na lang ko sa prisuhan, no? Kanang mulaya sila kadiyot, mubalik. Nagpulos Ginoo. Ingon sila nga, nindot gito dito, mukalit nagbalik. Di na sana mao kanang mobalik kas prisuhan nga piniriso lang yapon. Ayaw, kana bang mobalik kas prisuhan kay nagsangyaw na ka.
para ba na to mga kapa karon nga mga ex-inmates ba no? Mga right. ex-convicts ang uban niya human karon ning joy na sila sa kapa. Nya Sangyaw na moadto na sila sud sa bilangguan. Passionate pa kaing musangyaw dito. Oo, Jud. So mo na Nang tayo mo sa- kuyog dre karong bag-o kay na naman to nakalaya niya. Pwede ba kami pakuyogon sister no? Mukuyog na tamis inyo. Kalaya na siya. Nya kanang but na anong kuno siya kuan ron. Mga lakaw, mga trabaho kuno siya. Oh, pero usag di lang og kanus sila mo kuyog. Ug di sa sila mo kuyog, mangita gyud sila ilang kaugalingon sang paagi sa pagsangyaw. Og sa ilang paagi sa pagpakigrelasyon sa Ginoo. Ang importante gyud kaayo para makalikay gyud ita sa sala. Nga di na ta mabalik sa sala. Kana bang katotong iyong ganiha pulong sa Ginoo niya human andam gitang mo antos para sa Ginoo. Amen. Dako kay na siya nga kana ganing mura bag tawag na nato ba og requirement na siya para maabli nato, ablihan nato ang gabaha bitaw nga grasya sa Ginoo. No? Kay kanang kalipay nga tinud-anay di man gid nato makita kung di nato antusan. Mao, Jud. Wa gyud kalipay nga dili antusan panalitan ron kana na ang mga bitaw kana bitaw mga kaslunon nga magkasal ko nga wa pagid sila maghimo og kana ganing pakighilawa sa usag-usa. Inighuman gid nilang kasal nindot kay sila tan-awon. Mura ba kana bang hinangop Excited, kay sila oy nangop kay sila nga nakasal sila. Kana kung atong pakison bitaw nga dili hapit buhian kana mga inana. Pero kaning ni ang mga nagbusyad na ang tiyan in town or nanay mga anak ingon kiss mo ana laga may motosikl lang naman na. Ano makingon ta mga dugay-dugay ha. Oy, kadiyot na kay muro nagipangpulan. Pero kadtong wa pagyud katila, para ni Joseph, pa gini siya na. Oo, ni kaslon. Dugay kini mo mag-kiss. Di ni manumbaling og nay pare gatan-aw. Lagi na usta mga buutan. Kana bang mawa sa dang imo bang nang gitawag nato ba? Mo lagi, wa pulpul ba kay nay pag-antos. Mao. Sa una ako 15 ka tuig ko nga wa jud ko ma-assign og parokya. Karon nga gitagaan ako og parokya, wa pa man jud ko ka-report namot kaabot baka ko Agosto size ani. Kanang lipay kay ko tanan nga naa ako parokya. Kana bang mura bag ang ato bang kalipay murag kuan kayo kanang bahala na lang unsang klase sa parokya basta parokya lipay kayo kay 15 ka tuig man sa kong gipahuwat ani nya wala man sa ko ni reklamo sige ra man sa kog buhat unsay gipabuhat nako karon lingaw punta na magani ni kuan diri sa bibuha kaayo ninyo pader bibo ko do kay ta ana man gina basta mag-alagad tag prisuhan. Oo. Alatis tingin ninyo alagad og prisuhan mga igsono di ba bibo kay mo ligoli. Mawa gid ang imong kalaay ug adto kas prisuhan. Ako bitaw kanang ako mahay-mahay si pare. Pag adto na kog prisuhan nga magtan-aw ko kani ingon ani kadako nga kana ganing lugar nila kanang silda unya tag 40 ka buk isod. 50 pa jud. Nawa ang akong kuan oy kana akong reklamo nga sa akong kwarto ingon ani kadako akong kwarto nya ako rang usa nya magreklamo pa ko air condition pa sila dito way aircon nya 30 40 pa kabuk di matabang oy mo na makaingon ko pagkawa gyud na ako'y batasan kun mo reklamo pa ko ani nga akong room ako rang usa nya magreklamo kana sang atong pagkaway kaon kanang wa tay kaon oy abot ito tan-awa ng ilang pagkaon abas lay pagkaon nga tinud-anay ang kanang makakuan jud ka makaingon ka nga lami ning pagkaon na amo na mga igsuon murag sige na to dining hisgot og piniriso murag mahinog na hotdan na hinuon ta anis oras so amo na ato na laning tapuson ang atong kuan karon panaghisgot-hisgot unya magkita na lang yata puhon sa sunod nga magkita kita basta naamo sa Facebook. live streaming Facebook pero mupadayon ta sa atong tulumanon sa sunod na sang semana adlawng Sabado og ato karong pasalamatan ang atong unas tanan ang atong mga tigpaminaw ang atong mga kapa volunteers ang atong mga sponsors mga donors sa atong ministry diha sa prisuhan ang mga nagtampo na to ginagmay dinagko nga mga hinabang salamat kay ninyo nya salamat pod sa ato gyud dinhing istasyonan sa DYRF 12:15 sa inyong mga radyo
Labi na gyud ang ilang general manager si Father Bobby Ibisa, iyang assistant Father Phil Filmar. Ang atong mabtikon buotang technician si Brad Joseph. Borja. Siya. Borja. Borja. Oo. So, kining tanan, salamat kay ninyo ug ato ning tapuson ang atong panag-uban pinaagi sa mubong pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Ingon sa sinugdan karong sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. San Jose, Iampo mo kami. San Pedro Kalungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo mana kaninyo Nausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.